Sa unang pagbasa, si Elias, propeta Elias, usa ni sa mga banggiitang propeta nga gani mao ni gibasihan, usas gibasihan nga kanang pag-ila sa Mesiyas kay gidama ni si Elias og katong chariot of fire ngadto sa langit. Wa man ni siya mamatay. Unya ningon nga mobalik siya sa samang paagi. Mag-una usa si Elias makit-an sa mga tao, unya mosunod dayon ang Mesiyas. Unya pag-abot na ni Hesus, ningon siya siya ang Mesiyas. Wa man ibalik si Elias, pero para ni Hesus, si Juan nga magbubunyag mao si Elias nana. So dili pareha og naong, pero maora ang purpose, mission. Karon sa wap ato mosakas langit si Elias, nagkabangi sila og ang hari nga si Akas or Ahab. Akab ba to sa in English? Ahas. Si hari sa tong nga na to niya, Akab, naghimo siya mga desisyon nga sukwahi sa desisyon sa Ginoo nga gisangyaw ni propeta Elias. Kay kani man go mga propeta, kung sa ato pa na dinhi ba, sa atong kana ganing sit up sa nasod, ang hari sa Israel mao na sila ang executive department, executive ba, presidente ana. Unya ang mga propeta mao to sila ang legislative, kay sila may tig-interpret sa balaod at tighimog balaod, mo design og balaod. Unya dayon ang Ginoo mao ilang Supreme Court na niya. Kinsa may tig report sa decision sa Supreme Court? Ang kuan, ang mga propeta. Mao to nga siging badlong si Elias sa hari adtong panahona nga si Akab ug sa iyang asawa nga si Jezebel ba to? Jezreel ba to? Sige sila bad, siyag badlong. Naglagot ang hari, kay ang hari manggod mi desisyon man nga adto na siya moampo kadtong Diyos-Diyos sa mga pagano nga si Baal. Nya si Baal mao na ilang gitawag og Ginoo sa kaning kinabuhi, sa pagpanguma, sa tubig, sa panahon, mura bag ang nagbuot, di ba pareha karon naaman sa tayo mga tinuhuan nga maghalad-halad ngadto sa uma para sa Dios sa uma, ngadto sa mangga para sa Dios sa mangga, adto sa sapa para sa Dios sa tubig. Na namo ana? Awa, wa mo ana? Sounds familiar. Napag na karon kanang magpa-blessing og balay, magpa-blessing og sakyanan. Unya inig adto nako, inig blessing nako ang balay, naa nay mga gipahid nga mga dugo. Dugo ba? Mga dugo-dugo adto sa bongbong, adto CR, naay mga dugo. Nya naa sa mga sakyanan nga magpa-blessing dinhi gani. Kapila nako naka-blessing, igtan-aw nako igdaing blessing, nanay dugo nga gipahid sa bongbong sa sakyanan, aris ligid. Ana, mao na sila yung mga buangon. Magpa-blessing, unya nagsimba og nagtuo-tuo. So ang gigamit gyud ni propeta Elias ang pagtuo. Ang gigamit sa hari nga nahimo niyang kontra ang tuo-tuo. Og niabot ang panahon nga dideklarar ang hari nga si Elias persona non grata. Kana bang dili na siya dawaton. Naghimo og mga mini nga propeta si katong hari. Katong mini nga propeta mao na tingali toy iya tingaling mga legislature nga kuan, maghimo og mga desisyon or balaod kunuhay nga mohaom sa gusto sa hari. O si Elias na lang usa maoy nahibilin. Mao tong kanirong atong unang pagbasa, sa kahiubos ni Elias, nihangyo siya sa Ginoo, "Ayaw na, paulan na." Unang wa kauwan og 3 ka tuig didto sa yuta sa Israel. Na ningon sigud siya diri, "Samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga akong gialagaran, walay yamog ni ulan nga moabot sulod sa pipila ka tuig gawas kon akong paulanon." Pagsulti ani ni Elias, purting laguta sa hari og iya nang patyon si Elias. Mao tong giingnas Ginoo, "Hala, sibat, pahawa nya, tago didto atong sapa sa atong sapa sa sapa sa Kirit ug didto ka magtago nya kay makit-an sa siya tuwa siya dito, mag manguma siya isa, tago lang dito, ang uwak na lang mo akong padad-on nimo og pagkaon." Mura sa siya si San Roque, no? Gidad-an na las iro og kuan, pero wa man to gi-persecute si San Roque, pero si Elias nitago siya didto kay patyo naman siya sa hari di og mamatay siya, pulos na mini nga propeta ang mahibilin kay siya na lang usa. Lingi mong tupad, ingna musugot ka maliwat kang Elias? Ingna ba? Ingna musugot ka? Kamo, musugot mo nga ang tibuok tibuok nasod nasuko na nimo nya ikaw na lang usa? Karon ang atong mga brave Marines, katong 18 Marines, ang atong mga brave 13 nga karon nahimo na lang 12 kay nibali ng usa, si Chiz Escudero ni bali na sa Senado, maoy sikat kay karon sa atong katilingban dinhi sa atong kaning kuan. Og ang in short, ang brave Duterte's group, minority kay sila sa power. Maunang ang gakupot sa power karon, ang great majority mao ang executive department, ang Marcos Group. Ug bisan unsay gustong buhaton sa Marcos Group, mabuhat nila. Mao nang doon na gani musulti nga against sa Marcos administration, kaso dayon, kiha dayon. Pero og dunay anomalya nga gisulti ang mga witnesses against sa kana Duterte's group, bisag hungihong lang, bisag gamay lang kaayong apan, ila dayon ang pick-upon nga tinuod. Pero doon na gani isulti ang mga Duterte's group against sa Marcos group, ila din ang ingnong fake news nya, libel dayon. Ano, ano mao na nay gitawag og panglutos, ginamit ang gahom. Mao man aroy nahitabo. Kinsa maroy gipangita sa ICC o gipriso sa ICC? Mga Duterte's group. Tinuod ba gyud nga naa sila'y kaso? Posible, posibleng tinuod, pero ikumparar nimo sa mga malitang kwarta nga gidawat, nga gisulti sa ato mga 18 Marines, gisulti ni Zaldy Co, gisulti ni Guteza, ang mga taong na-involve aning malita-malitang kwarta, kana lang usa, malitang kwarta, pero gamay ra na nga porsyon kanang mga napicturan nga mga malita o gisulting mga malita sa tinuod nga nawa nga kwarta sa atong nasod. Trillions ang nawa. Ang kanang mga malita-malitang kwarta, kung subay-subayon, moabot ra kunog mga 800 billion, wa kaabot og 1 trillion. Pero ang nawa nato trillions, dili lang 1 trillion. Wa gyud mo tuo ug wa gyud mo file og kaso anhi aning mga tawhana nga natumbok nga maoy nidawat aning mga malita. Daghan kay na sila, tanawa social media. Naa na diha tanan. Pasalamat ta sa ato karon mga vloggers kay maisugo nilang gipost og sa ato sang mga nihimo sa mga hearings, maisugon sa nilang gihimo para lang gyud ma-express, ma-expose unsay gustong isulti niining mga tawo nga naay gustong isulti. Og balanse pa unta ang atong pangagamhanan karon, dili unta nila gamiton kanang mga gitawag og persecution o kanang bend the law, bending the law. Mao to'y gibuhat ni Hari Akab, bending the law. Ningadto siya sa mga pagano. Nya unsa may nakabend sa atong law karon? Nganong nahiwi mang atong balaod? Tungod sa kwarta. Kwarta. Lingay mong tupad ing na di ka mahiwi sa kwarta. Di mahiwi kung naay kwarta. First year pa ko college, 1983 or 84, na member man ko og kanang mga organizations nga gitawag og leadership training. Nya ang among founder ato usa sad ka nang muhimo sa advokasya para sa politics, para sa balaod. Nakadungog ko ato for the first time kay di man kay ko involved pag high school sa kanang mga aktivista inana. Didto na ko sa college ni apil-apil. Nakadungog ko niya nga niingon pag seminar namo nga ang Pilipinas tul-id og balaod kay against pa man to panahon na sa Marcos Senior na man to'y martial law. Antong panahon na under tos martial law. Niya ang iyang sulti siya ang mga balaod sa Pilipinas tul-id, pero butangan gay nimo kwarta, dali kay mabawog. Tul-id kuno ba atong balaod, pero butangag kwarta, mabawog lang dayon. Tuo mo dili? Kana mao na kanang kwarta, mao gina siya ang dako kaayong kontras Ginoo. Gideclare na sana ni Jesus dinhi sa Pilipinas, o sa Pilipinas, dinhi sa kalibutan, nga niingon siya, "Di gyud mo makaalagad sa duha ka agalon. Di pwede ninyong alagaran ang Ginoo ug ang salapi." Ang kwarta muna, kanang mga taong mangwarta, mabawog gid ang ilang kinabuhi. Na karon lang grupo diha sa ato mga politicians, ari lang abisan sa mga pare, ari tas mga kami sa simbahan. Sa una, daghan kay magrally against corruption. Apil ang simbahan, kami rally sad mi katong corruption ba. Una, mao tong naka people power bitaw ta, apil mang simbahan ato against man tos corruption. Pero ang corruption ato, billions pa ang gihisgutan. Karon ang corruption trillions, why nagrally? Why nagrally nga katong gasigig rallies una ba nahilom karon? Kinsa may magsigig rallies una? Katong mga kuan. Unsa na mga related diri sa mga yellow, mga liberal, mga sa tong kuan na ilabang anhing Presidente Cory Aquino ba nga mga grupo. Ana, mao to'y kusog e morally. Hangtod gani pag-abot ni President Duterte, magrally pa gyud ang ilang mga members. Nya magsige to silang ingon panahon atong panahon na magrally. "Never again, never again." Kinsa ilang inong "never again"? Marcos. Nya pag kuan na karon nga daghan kay mga reklamo against sa atong administrasyon nga Marcos gyapon Junior, wa na sila magrally. Unsa man? Unsa kay pasabot ani? Na bend ang baruganan? Ang solid 13 sa Senado, ningon sila, "Di gyud mi mo solid." Tabok bitang usa. So bend oy. Mao na karon mabali, mabawog gyud ta basta ana ng kwarta. Hasta mga pari. Tan-aw niyo nako din eh. Sige kung bawog-bawog. Posible. Posible eh. Eh, butangi ko no diri mga pila ka malita. Aw natog mabawog ba? Mao na diri sa atong ebanghelyo, gauna gyud sa eight beatitudes. Kaning eight beatitudes nga gitudlo ni Kristo, mura ni siya sentro sa atong kinabuhi. Basic and core guiding principles how to enter heaven. Kung gusto tang malangit, kining walo ka beatitudes nga gisulti ni Kristo, mao ni ang guide. Ug unsa may gauna? Bulahan kamong mga kabos sa espiritu. Dili lang kabos material, kabos pagyud sa espiritu. Ngano man, kana manggong material nga kakabos nga wa diri sa imong spirit, sa imong kinahiladman, dili kinasingkasing, pakaaron ingnon ra na. Para ko na nang ingon ko, unsa man, bulahan, sugot mo, mahimo mong kabos, na itubag ay, kabos naman may pader. Kanang mutubagan na ingon, gusto mo mahimong kabos, ay kabos naman may pader. Kana klaro kay nastanan nga, kung doon na palang gid untay kwarta. So kanang kasing-kasing, kanang espiritu nga kabos, ang pasabot ana sa Ginoo, kana bang tao nga nangandoy nga mahimong kabos? Kana bang tao nga naningkamot aron mahimong kabos? Kinsa man eh, kaning ato mga santos, nibiya sa tanan. Mo na si Kristo ningon, "Mosunod gani mo nako, biya mo sa tanan." Ang Ginoo mao'y dato sa tanang dato, kay siya ko'y tag-iya sa langit ug sa yuta. Ang bahandi dinhi sa kalibutan ikumparar sa bahandi sa langit, mura ra kunog abog nga nipilit sa gantangan. Nya siya tag-iya anang tanan, di purting datoa, pero pagkatao ni Hesus diri sa kalibutan, naningkamot gid siyang mahimong kabos, na taong kabos, nitubo nga kabos, namatay nga kabos. Nya nahimo din siyang hari sa tanang hari, King of Kings and Lord of Lords. Mo na ingon siya, "Bulahan mong mga kabos, gilingay mong tupad." Ingna, musugot ka? Musugot ka mahimong kabos? Unya, kung atong basahon ang tanan, ang ikawalo niingon sa diri, bulahan kamong mga gilutos, gibugal-bugalan, gidaog-daog og pagapatyon. Bulahan sad mo. Kinsa man say dali lutoson? Ang kabos. Kinsa may mulutos? Ang mga dato. Nganong wa may kiha ang mga nagdawat sa mga malita? Daghan magkwarta. Di nimo makiha ng daghag kwarta oy. Kinsa may dali makiha? Ang way kwarta, kay di man to ka bendalo. Di ang balaod kuha gito. Siyunan ka mudot man ganing balaod sa ICC diri nato, bisag daghan kay mga lawyers nga ning complain ana nga di lagi na pwede nga ang warrant of arrest sa ICC idiretso diri. Di man sa ta civil lawyer, pero daghan kay mga lawyers nga ning contradict ana, kay against na sa atong konstitusyon, against na sa atong soberenya, against na sa atong palisiya. Pero nganong nidot man ang kanini, ang warrant of arrest sa ICC ngadto ni Duterte, ngadto ni Bato de la Rosa? Ngano man? Kay wa man sila enough money to combat. Kabos man. Mao bitaw to nga porting datuas nagdakop ni President Duterte oy. Kay pag abot niya sa airport gikas Hong Kong, nagsakay ra siya commercial plane. Commercial plane sa ato panipliti ra to sa by ticket. Pero pag abot dito, gidakop dayon siya. Pagdakop na niya, pagkagabi eh, gisakay na siya private plane padung ngadto sa The Hague. Private plane. Siya ray pasahero. Gipakyaw ang eroplano. Dinhi magkabuang ta kanang naay atong mga youth diri, mingon, "Pader, na mi seminar, pwede ta magpakyaw og van?" Dakuha gastuha oy, van pa lang daan atong pakyawon, mura mag dako kay gasto. Kadto plane sa atong porting datua sa nagpadakop ni President Duterte. Unya dali kayong nahuman ang maong aksyon, gikan sa buntag, pagkagabi wa na, human na, lupad na. Private plane. Perting kwartaha gito. Ngay pag-search ko no mo, pilay arkila sa eroplano imong private plane, imong abangan gikas Pilipinas ngadto sa Dahig. Unsa nang dapita diha? Netherland. Di ko no, suway ko no ninyo og search sa kuan. Pila may pakyaw sa eroplano gikas Pilipinas ngadto padong sa kuan. Unya, ang nagdako pag yun ni President Duterte, ang mga pulis nga pinangga kay niya nga mga pulis sa panahon sa iyang administrasyon, nga gusto niyang duphan ang mga pulis, gi-increase niya og dako kay sweldo aron lang yun maarang-arang ang ilang pagkabutang. Iyang giduphan to mga pulis, mao na say nagdakop niya ang mga pulis. Sa ato pag gitungtungan gitug dako kay sweldo, mas dako pas gihatag tingaling sweldo sa panahos administrasyon. Kwarta gyapon to, paldo-paldo to. Kwarta gyud ang gigamit. Nga karon, nanong nakalusot naman sa ni ang warrant of arrest para ni Bato de la Rosa? Wa man kita kasagang. Ikaduha naman unta ni. Bisag na idaghang ga complain, wa man gid kasagang. Kwarta gyapon na. Nya wa may kwartas Bato de la Rosa, mura siya si Elias, tago lang usa samtang di pa masakpan. Tago. Kanang way kwarta, tago. Ang naay kwarta, mabuta nang moingon ko, kinsa may mas kawatan, ang naay grado o way grado? Kinsa may mas dagkog kawaton ba, kanang mga profesional o kaning wa gyud grado? Ang kanang way grado, skill ang ilang gamiton. Unsa man ang skill? Kanang labni niya dagan niya tago. Makalabni nag usa ka cellphone, usa ka bag, usa ka alahas, daga na, gukuros pulis, tago. Dili usa magpakita pila ka adlaw kay basig masakpan. Pero ang kaning mga profesional, pirma ilang gamiton, pirma. Ana, pila may kawaton kada pirma? Ah, pinakagamay ginang 1 million, ngadto na nas 1 trillion. Ana, sige pirma. Mudagan, dili. Maglingkod ra. Maglingkod ra na sila. Nya di kurbata na, barong na sila. Nindot kay na. Unya mosakay pa na sila sa ilang sakyanan, napay mag-una ana nga nga mga patrol car magsige or mga motor-motor, mga wang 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 di anang daan kay mo counterflow sila kay magdali, di sila motipon diri sa traffic kaayo. Magdali na sila kaugalingon nilang lane, special lane ana. Nganong magdali man sila? Kay tuwa na say pirmahanan dito sa unahan. Unsa naman sad to? Kahawat na sad ana. Mga igsoon, ang kamatuoran, matod pa ni Kristo, mo'y mohatod nato sa kaluwasan. Bulahan ta kung magpuyo tas kamatuoran. Unsa maroy kamatuoran sa atong parokya? Nga naa tay raffle tickets. Tungod kay naa tay mga projects. Dato ba ta? Kabos. Kabos. Nagkinahanglan tag funding. Inka, "Father, og mangayo na lang daytas malita." Naman sa ko'y malitas taas, pero may suot. Dili na mao'y atong paagi. Ang atong paagi mao ang gugma. Ang gugma og kamatuoran. Hatag mo diri og donation, mopalit ta og kanini ang ticket gikan sa atong kwarta. Dili nato kinawat. Ayaw mo pangawat aron lang ipalit og raffle ticket. Pero kung gusto gyud mong mangawat, tudluan ta mo unsaon pagpangawat nga dili mo kasala. Unsaon man? Kawati ang imong kaugalingon. Ang imong budget sa pamahaw og paniudto, kawata na, ayaw na na gastuha, tiguma na siya. Unya ka, ay nalagkaon sa pamahaw paniudto. Panihapon na lang nya kaning duha nimo kakaunan, ang budget nimo ana tigom-tiguma hangtod moabot og 200 pesos, nya ipalit dayon og ticket. Kinawat to nimo gikan sa imong kaugalingon. Kung ikaw manigarilyo, sige, sigarilyo, usa ka kaha usa ka adlaw, hala, kawata na lang ang katunga, tunga na las kaha ang tabaka nya katong katunga, tiguma tong budget nimo ato, nya ipalit na lag ticket. Kung moinom kag Red Horse usa ka grande or beer usa ka grande or kulapo usa ka kahon kada semana, ala, ayaw na lag inom usa karong semanaha. Kawata usa na, ilisi lang sa nagtubig og tsaa og kape, unya ang imong budget ato ipalit og raffle ticket. Kana mo'y kawat nga dili sala. Imong gikawat ang imong kaugalingong budget. Mao na gitawag og fasting and abstinence aron makahatag ka sa nanginahanglan. Unsaon man nato pag tugkad ang Ginoo, kamatuoran gid siya. Lingi ay mong tupad ing na kamatuoran ang imong naong, na kanang naong nimo kamatuoran na o imo na sa nanggi bakak-bakakan. Bulahan kamong kabus sa espiritu, pasabot matinud-anon sa espiritu. Nya lutuson mo tungod sa kamatinud-anon, bulahan gyapon ka. Ayaw kabalaka.